Atong pagaisgutan ang mga panghitabo human nga nagkalahi-lahi na ang inistoryahan sa mga tao. Ato kining mabasa sa Genesis 11 verse 10 to 32. Kini mao ang kaliwatan ni Shem, anak ni Noah. Gikan kaniya gipanganak si Arphaxad hangtod midiretso sa kaliwatan nila Sheila, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor ug Tera. Si Tera mao ang amahan nila Abraham, Nahor ug Haran. Si Haran mao ang amahan ni Lot. Apan siya sayo nakabsan ug kinabuhi. Si Abraham naminyo kang Sarai, apan wala sila magkaanak. Si Tera uban kang Abraham, Sarai ug Lot mibulag sa Ur aron moadto sa Kanaan. Apan minghunong sila ug mingpuyo sa Haran. Kini nga bahin sa Biblia nagapahinumdum kanatong tanan nga ang Ginoo nagalihok pinaagi sa kaliwatan sa tao aron matuman ang iyang mga plano. Ang kini nga istorya nagatudlo kanatong tanan nga bisan pa ug wala pay anak si Abraham, andam na ang Ginoo sa usa ka dako nga plano ug saad nga magpadayon sa sunod nga bahin sa Biblia. Kini nagapasabot nga ang atong kinabuhi dili aksidente, apan kabahin sa usa ka mas dako nga plano sa Ginoo alang sa kalibutan.